Ako si Tikong ginaingon, wa ko'y plano nga ilugon ang imong asawa. Suod ta, apan naluoy man ko niya, mong nabuhat na ako ang butang nga dili unta angay na akong buhaton ngadto niya. Morning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Kapuyan ako day. 5 ka round gyud nga akong nakuha day. Sige man ang tag-charger, uy, pero wag dyan ko mumapdos, no? Bitaw no? Sige lang ta. Basin doon na kay apan sa imong lawas day. Mao nga wag gyud ka mamabdos day. Ha? Si Bakoy taon di ako. Sapa di, uy, ako giwit. Oh. Basi ikaw ang wise guy. Ha? Ano si wise guy? Wise hood ang lagay ba? Taka lang day. Tanay, magawas na ta. Eh? Gawas tayo ning atong gisuddan nga motel ay. Tana day ilma. Mo batay? Lagi, 40 taong hilang tilma taon. Awa na sad mo uli taon yung bana taon. Hala na. Paabot sa gabi kay sweldo lagi poldo. Apan hangtod ron, wa pa man mo uli. Ay, bida gining akong amigo. Unsa nam tao ni. Ay, pagkabadlungon na lang pagkabanaha. Kung Ah. ako'y maminyo, tay, di ko magpinariyas ni ay. Nga, maugtas ang asawa. Sabi mo, nagduda kong tikong nga nabayot na na. Ha? Nabayot naman. Ano nabayot? Nangabit na si poldo. Nangabit. Nagduda ko kung ikaw mo tikong no? Anak mo ka? Si poldo ba dong ba? Nagduda lagi, ko tay. nga Tiguang nabayot na ha? Tiguang na katay. Si Poldo lagi tay. Oh. Pirmi lumlum siya kabit ba? Anong bayot na yun na? Kaya ito, lumlum pirmi siya kabit. Makabayot din ng Makabayot lang na ikabit do. makabayot din ha. Oo. Grabe ha gudana niya no. Kagwapa ng Tilma nga iyang Gwapa asawa. bitaw. Unya, mga bit pagid siya. Oo. Bisan may anak na sila tayo no, pero dagag yapon tanawon si Tilma tay. Ang lawas siksi kayo. Lami kig dughan. Hay. Pero Ang saban? kuantay. Moadto ko sa bahay nila ni Baypoldo ug ni Tilma. Mao gyud pagtuon ako Tikong. May kabit si Poldo. Pastilan. Naunsang taon nga akong amigo nga imong bana oy. Nao kagwapa nimo. Unya mga bit siya. Ngayon, tanaw ra guna. Oh, sus kanindot nimong tanawon nga nipis kay nang sinina nimo nga gisulob. Nilakra imong duha ka dughan. No, Na ay. utog kay imong boss wa ka nagbra. Oh, tanawa. Nindutan nimong nipol day. Oh, sus ko ako'y bana. Na, ko asawa ta pa kaday na di na kumulingi paglaing babae oy. Ambot lang anak niya, uy. Mga bit pa man gyud siya nga gamay ra man ang iya. Ha? Gamay nang iya? Oo, uy. Mo ba? Kung babae pa ko nga bigatla, no, gibiyaan na nako siya kay gamay bi kay nang iya. Oh. Pero buutan ko nga pagkaasawa. Mo paita gini ay sus kung ako palagi ay ambot na lang mga ambot na lang kung ngano gyud naglibog gyud ko unya nakakaon na mo ha Ang amo ng anak ang akong gisigurog pagkaon. Ako wa pa ko'y kaon. uya sa nimo o na koy 500 oh pagpalit itong bugas ug sudan ha kay magpakisusi ko kung asa na tong imong bana. Tuon na lang ko sa bahay nilang Bay Itloy. Namatod pa to adito gipapuyo ni Bay Puldo ang iyang kabit. Ayaw niyang iyang gibuhat ha ng mga bits ya. Butan na kayang asawa nga iyang giluipan. Ay, habi na ko kinsa ni Daang niya. Ikaw mo din baiti ko? Oo, niagig ko Bay Puldo. Natultulan ta juga. Uy, mo ni mong kabit bay. Kanang babae nga gamay kayo nga naghigda sa salang nga murag unano. Oo, muna. Ganahan ko na bayana bay. Kay gamay. Kay gamay pagkababay. Oo, ibaw ka. Hmm. Ibaw ba ako nga. Kini gamay ba? Kini gamay. Gamay sa ning ako. Ah. Ngita ka na ko ang gamay sa ning ako. Mao nga. Bay, Ganahan ko gamay bay. pero bay dili na maayo nang gibuhat nimo bay. Dili ka man gusto kuan bay. Unsa? Dili Unsa, bay? ka gusto babae nga dako. Unya Dili. nganong nangasawa man ka ni Tilma ha? Anak man ginabay. Doon naman ko'y, doon naman gisitpiat ang tao bay.
No man is perfect man patubas in English. Oh, Nadalan ko ni Tilma kay guwapa man god. Pero bay. Kanang nindot man sa kay ubos bay. Abin mo bay? sa tupad dako siya gubos, mao na. Dako siya babay. Dako di ubos, dako. Pida, oy. Dako kay ubos pastilan. Di na ko ganahan magkik-sex bay. Niya human siya mga anak ko. Kuan hanoy-hanoy nilang guling ako. Wagi lami. Mao di ay. Mao di nakaganahan sa imong asawa Lagi. kay. Ano yan no lang imuha? Lusot, Wala lusot. nangita ka ng murag nano di nga nagigda da sala. May na kay piot pa. Ala bay oy. Bay ako pa nimo bay buwag kinahanglan nimong kabit bay. Ug balik sa imong pamilya bay. Ayaw paabuta nga ang imong gibuhat karon bay. Buhaton sa imong asawa. Basin mga bit sa unya ng imong asawa bay. Bay tikong. Natuo ko nga, di na sigad mga bitbay. Kay buutan mo na stirma. Kay palihog na lang kong hatag niya bay, ining 5,000 pesos. O gina siya bay nga, di kumuli karon sa manahuna. Muli na lang ko, kana tungod sa mga anak. Ay, naunsa ng taong gabay. Pagkadakong sa inim gibuhat bay Poldo. Dako kay ning sa langit. Salamat aning gihatag ni mo tikong. Dili ni akong kwarta tahon eh. Sa imo ning bana. Ah? Iya ni gikan. Og tinuod gid nga do na gid siya kabit day. Nya gamay kay ang iyang kabit day, murag unano. Ay na pong paldo, oy. Gagwanta man gid akong iya nga gamay ra kaayo. Pero nga nang nagluoy pa man gid siya sa mong kaminyuon. Yan naman. Day Tilma. Asa man taon ni Mliwas Puldoy nga katong iyang mamang papa pastilan tarong buutan perus puldo ang butang. Mao lagi eh. Ambot na niya eh. Di lagi kuno siya ganahan sa iyang asawa karon kay dako na kuno. Ang iyang kabit mo iyang gusto kay gamay. Mida sa nanang istoryahay noon. Mao lagi. Kup- Gamay man, gamay. Kulpo siya, kulpo. Unsay kulpo? Uplok ba? Usap na siya. Oh, kung doon pa rin siyang nigugma siyang asawa. Mao. Bida, bahalag o murag plangganan ng asawa kadaka. Hindi siya bahalon gyapon na niya kay iyam nag ipakaslam sa Mao. baril pa na kadaka. Mao gyud. Kung ako'y maminyo tayo no. Di gyud ko muhimo ana iyang gibuhat ay. Kay dako kining sa kahitas antay. Porbida mo na nibiliban ako ni mo nak ha. Bida butana ni mo pagkaanak ko. Liwat ko ni mo tay, liwat. Mayo yung pagkaliwat ako! Pagtuon ko ni Tilma sa ila kay bayran ko niya sa tanan niyang nautang na ko. Nakakwarta rin si Tilma rin. Ay, pastila ni Tilma. Naguna-una pag yung taon og bayad, pagkabuutan na lang yun. Atuon ako siya. Kung akong ingnon, nga di na lang niya bayran ang iyang mga utang na ko. Ako na lang niya ihatag niya. Kaya naluoy ko niya. Luoy kay siya. Kay tuwa na pirmi ang iyang bana sa iyang kabit. Diyan na lang na ni mo detail ma. Okay ram good to good. Ako naman tong gihatag nimo ang tanan nimo, ang tanan akong tabang nimo. Katong mga kwarta nga akong gihatag nimo. Salamat tikong ha. Uy, sa pa yan day. Uwa naman mo balik yun si Poldo din sa bahay. Oo na day. May mo bagi mo kung ubanan sa kong kwarto. Sa imong kwarto. Nga naman day, ha? Basta lang, sige na kung tanas kong kwarto na. Sige na. Oh, di Tilma. Naghubo ka sa tanan nimo mga sabot. Gimingaw Oh my- na kay kong sex Lamian mo tanawon. Oh, Og si Poldo, siya ang gusto nga mo kuba sa among panimay. Iya ang gikuba o gibungkag ang among pamilya. Siya ang mipudhi ako na basta mubaos ko. uy. Bida gini si Baypuldoy. Bida gyud siya gihinungdan ani kalami nimo. Mas lami pa magani ka sa kong uyab day. Bas, imo na ko. Sige na Oh, kong. sa- Ang dali na sa katrikong. Sige na. Ha?
Ugog ni si Puldo. Ugog! Bugo! Ay, sige ako. Kalami ni mo. Gilisan ka kong gamay. Di ba ka pa po ko sa imo pabawsa ko? Niya. Akin nindot. Dako, di parehas kang puldong gamay ka. Kalami. Mo rin gilisan ka kay gamay iya ha. Gamay sang babae. Gilis. Ngabi ho sa kong bakbawal ako. Kalamti kong. Dali. Di na madaday. Dali mo. Ako na sa gubagdok ni mo. Niya, numero 1. Ay, 1, 2, Tres. Di na madapaspasan. Bas ihap. 1, 2, 3. Nagkarelasyon gid mi sa asawa sa akong amigo. Puwerteng hilak sa akong uyab oy kaya ako man siyang gibuwagan. Ug si Baypoldo, suko kayo o gustong makigpatay nako. Paabot lang sa kukon makigpatay sa nako. Kay dili ko siya sibugan. Mga kasama ang kaagi ni Tikong dinhining tulumanon. What's the style? Dili sibugan style. Kini mao sugilaron gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.